Magbaton gayud kita og pagtahod og kahadlok sa Ginoo. Unang Pedro 1 versikulo 14. Pag masinugtanon kamo sa Dios og ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo nasayod sa kamatuoran. Igsuon sa kanunay atong batunan ang tinuod nga pagtahod sa Ginoo. Magmasinugtanon kita kanunay sa Ginoo igsoon og dili gayud kita magpahiuyon sa tanan nga buhat dinhi sa kalibutan, sa mga tinguha sa atong unahuna, mga kalibutanong buhat dinhi sa kalibutan igsoon, ayaw ipahiuyon or dili nato ipahiuyon ang atong mga kinabuhi tungod kay dili kana makapahimuot sa Dios. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa unang Juan 1 versikulo 15. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Mga igsoon, kitang tanan mga tinawag sa Dios. Kitang tanan mga katawhan sa Dios. Ang nagtawag kanato igsoon, balaan. Walay laing balaan nga Dios sa atong kinabuhi. Kundi ang Dios lang nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug mo'y nagbuhat sa atong mga kinabuhi. Busa sa kanunay igsoon, magkinabuhi kita nga balaan aron ang Dios mahimuot kanato. Nasayod ang matag usa kanato igsoon kung unsaon pagkinabuhi nga balaan, kung maghari ang Ginoo sa iyang kinabuhi, kung maghari ang iyang gugma sa Dios sa iyang tibuok kinabuhi. Masayod gayud kita igsoon tungod kay ang Espiritu sa Dios mao gayud mismo ang magtudlo kanato unsaon pagkinabuhi nga putli nga makapahimuot ngadto kaniya. God bless sa tanan.